nasa gihatag ni si isulti sa brad doon sa paminaw ko Katoliko gihapon ning sa ni siya no nangangkon lang ning Katoliko siguro Acts 13:43. So kung ay mga pangutana diha kay moingon biya gyud me ako moingon biya ko nga dili gyud luwason ni Lord Jesus ang magdumili pagpasakop sa iyang simbahan. Di ginaluwason ni Lord Jesus. So ayaw mo pagtuo kamo mga protestante nga nagsigig daot sa simbang Katoliko nga luwason mo ni Lord Jesus kay dili niya luwason ang mga nagdumili pagpasakop sa iyang simbahan. Dili na niya luwason. Ato nang mabasa San Marcos 16:15-16. So ato basahon ning giingon ni brother no? Acts 13:43. Sa gipasabot nila ito igsoon no? Giingon din 13:43. O sa natapos na ang tigom sa sinaguga, gisunod ni Pablo o si Bernabe, gisunod si Pablo o si Bernabe sa daghang mga Hudiyo o mga dili Hudiyo nga nakabig ngadto sa tinuhan sa mga Hudiyo. Gimaymayan sila sa mga apostoles o gidasig sa pagpabilin diha sa grasya sa Dios. So Katoliko ni ato iso no? Katoliko ni dili ni sopak nato no? So salamat kayo bro no? Salamat kayo bro. So San Mateo 23:23 pagyod. Okay, kani. San Mateo 23:23. So Katoliko din ato iso. Salamat bro no? 23:23. Pagkalaot ninyo mga magtutudlos balaod o kamo mga Pariseo. So kung ang Katoliko ay mong gingalag Pariseo bro, ikaw mo ay Pariseo. Ano man, kung dili ka Katoliko, nagpagalbo lang ka nga gusto ka. So mga igsoon, ang tinuod nga Christian religion mao ang simbang Katoliko. Therefore, ang tanan nga musupak sa simbang Katoliko, delikado og maimpierno. Delikado gyud maimpierno ang musupak sa gitukod sa Ginoo nga nailan sa pagtawag og simbahang Katoliko. So, na pangutana? Ako bro, na. Okay, saya pangutana dia bro. Okay, sige bro. Saya pangutana dia. Asa daw mabasa, Katoliko, maoy, nauna, na tinuan. Dinis kalimutan. Pagtuko ni Lord Jesus, mo na ebidensya nga nauna. Kaya ang gituko ni Lord Jesus, mo man ang gipanguluhan ni San Pedro. Unya ang gipanguluhan ni San Pedro, mo man ang simbang Katoliko. So, walay supak niya. Ato masahon ha? Guya gini ato yung suon. So, pagtuko ni Lord Jesus sa iyang simbahan, nga gipanguluhan ni San Pedro, nga mao ang simbang Katoliko, walay laing naguna pa gawa sa Judaism. Ano ato masahon sa Mateo 16:18. Busa sultihan ko ikaw si Pedro, ug ibabaw nining bato tukoron ko ang akong iglesia, ug bisan gani ang kamatayon dili kayon makabuntog nini. So pagsugod pagtukod ni Lord Jesus Christ, ang iyang gitukod mao to ang una, ug ang maong gitukod ni Lord Jesus, ang pangulo mao si San Pedro, ug ang gipanguluhan ni San Pedro nga mao ang gisundan karon ni Pope Leo XIV, mao man ang simbang Katoliko. Therefore, ang simbang Katoliko mao'y una sa tanan nga mga pundok nga nagpatuo nga mao'y tinuod. Ano sa ramanggon na bitawag bitungha ang protestante? Kinsay unang protestante? Si Martin Luther. O siya'y unang protestante sa yuta. Kinsay unang protestante sa langit? Si Lucifer. Si Lucifer bitintal ni Martin Luther. Muna si Martin Luther mibiya po sa simbahan nga gitukod sa Ginoo. Unsang tuiga si Martin Luther mihawa. Human mulabay ang 1,517 katuig. Pagdagan sa katuigan 1528, gitawag na si Martin Luther o protestante. So kamo misupak sa simbang Katoliko, kano sa araman mo? Tuyod mo. Ikaw, nga nangutana, balihon ta ka. Kada bang imong pundok, kada bang nagpundok, kada nagbaptismo nimo, mao ba na ang gitukod sa Ginoo? Wala na. Maunay kapildihan na yon pagbalihon. Sige, pangutanas Katoliko, pero balihon. Granting without admitting, you are right. That's our Catholic
Catholic Church is not the church founded by Lord Jesus Christ. According sa imong una-una. Karon ang question, kana bang nagbautismo nimo mo nang gitukod ni Lord Jesus? Wala na. Wala na. Kaya naman mo muata sa Katoliko. Pero amo na mo gisabot mga ison since biktima ra mo sa daotan. Namagot sa kalibutan mga ison ng yawa. Kay kung wala pa si Lucifer sa kalibutan, wala gyoy manghilabot sa simbang Katoliko. Nabagyo sa kalibutan ng yawa, atong saon. Nagyulog sa kalibutan ng yawa. Atong saon ng San Lucas 10:18. Nga naa sa kalibutan ang yawa. Diara. Okay. 10:18. Si Jesus mitubag kanila, nakita ko si Satanas nga nahulog ingog kilat gikan sa langit. So si Satanas gihulog din sa yuta. Pero ato basahon og nabang sa yuta bagyon, nitugpa bagyon sa yuta basig nasangit ras panganod. Ato basahon mga igsoon ang Revelation chapter 12 verse 9. Gingon dinhi. Gitambog ang dakong dragon ang karang bitin nga gingan lagyawa o Satanas nga mo'y naglimbong sa kalibutan. Gitambog siya uban sa tanang mga anghel niya ngadto sa yuta. Mao ni hinungdan nganong dunay mga pastor sa kalibutan tungod na sa yawa nga milimbong nila. Kay kung wala pang yawa, walay tao, walay pastor musupak sa simbang Katoliko. Mao na mga igsoon. Ang question, nasa man ron ang yawa? Na itong isang pastor, no? Na daw din eh. So, niyangkod yun ito isang pastor na biktima siya sa limbong sa dautan, no? Ya, Brad. Ay, murag ikaw yun. Kay minit man ay mga pundok, bro. So pangisa, bro. Ikaw kay minit man ay mga pundok. Laban sa Bible God ang musupak sa gitukod sa Ginoo giingnan gyud niyang iya siyawa nga ang iya siyawa magsigig panukob sa mga sakop sa simbahan nga gitukod sa Ginoo. Ato masaw na 1 Pedro 5:8 pagbantay o pagtukaw kamo kay ang inyong mga kaaway nga mao ang yawa naglibot-libot kaninyo sama sa leon nga nagmulob nangita og tukbunon. Nya kinsa man doy sigig panukob ang mga Katoliko way nahibawan. Kinsa man ron ang nagsigig pagdanin o panukob ng mga Katoliko nga way simba-simba kay musimba lang og maglinog og magbagyo. Kinsa may gidani sa mga Sabadista, Katoliko. Kinsa gidani sa mga Foursquare, Katoliko. Kinsa gidani sa Pentecostal, Katoliko. Kinsa gidani sa Bunagin, Katoliko. Mao na sila ang gingon nga naglibot-libot nato ang yawa og nangitag tukbunon. Sakit pero agi tayo mo, di man pwede ako ni baliwala ni. Manubag man ko sa Ginoo. Ini kamatay nako naunsa man ka Brad Hosol, mingon San Pedro. Wala man imo giklaro wali nga magbantay ang atong kaigsunan niya ng mga yawa nga naglibot-libot kaninyo sama sa leon nga nagulob nangita og tukbunon. Manubag ko. Kung Nyor Pedro, basig masuko sila. Nganong mahadlok bang kag masuko ni unyawa ka mahadlok masuko ni mo ang Ginoo? Diha nako, impas nako. Ako balik ko na pagbantay og pagtukaw kamo kay ang inyong kaaway nga mao ang yawa naglibot-libot kaninyo sama sa leon nga nagmulob nangita og tukbunon. Mao ni bisag asa sila moadtong mga barangay saka-saka sa mga balay sa Katoliko kay aron matukob nila ang mga Katoliko. Muna ako ipayag na ako ni pero never ko moingon nga makasasala ang mga dili Katoliko, never ko moingon nga mga daotan sila kay judgment na. Pero og sayop ang ilang pagtulunan, mini ba nga pundok ang ilang gipasakupan, diha ko moingon nga sayop sila og mini nga pundok ang ilang gipasakupan. So, unsa man din mangutana ka o muwali po ka kay pahulion mangyapon ka na mo maminaw mangyapon may bisag sayop iwali maminaw mangyapon may bisag atakihon may kaya mo man mong mahal kay nooy man kaayo mo kung nahimulag mo sa simbahan nga gitukod ni Lord Jesus mo na tinuod nga makaluluoy kanang tao nga nahimulag sa simbahan nga gitukod ni Lord Jesus dili ng mga way gikaon dili na mo tinuod nga makaluluoy ang tinuod nga makaluluoy kanang nahimulag sa gitukod ni Lord Jesus. Unya, ni atak pagyod mo na tinuod nga makaluluoy.
So, okay, niya po yung si Revelation 8:4, no? Kung saan na po yung paggawa sa no? Ano na po yung misupak sa December 25? Wala doon sa bibiro. Ay! Tingnan yun ha. Okay. So, may soon, dili tanan nasulat sa Bible mo nang hutdan yung basa ang Biblia katulad ning sakto niya tumayson ha. May soon, mas daghan pa ang hitabo panahon ni Lord Jesus nga wala masulat ikumpara sa nasulat. Og apel sa wala masulat ang iyang birthday. Atong basahon ha. Nga daghan pa ang wala masulat kaysa nasulat. San Juan 21:25. Kung ang inyong basihan ang nasulat lang, ebidensya na nga mini ang pondok na inyong ipasakupan. Okay, basahon ha. San Juan 21:25. Daghan pa kaayong mga butang nga gibuhat ni Hesus o kon gisulat pa ang tanan. Nagtuo ako nga ang tibuok kalibutan dili gayud paigo nga kasudlan sa mga sinulat. Gilaliman mo ana. Unya kamo mga protestante moingon mo nga dili tuwan kayo dili mabasa sa Biblia. Nga mas na may daghang wala masulat ikumpara sa nasulat. Ang question, kinsa may nasayod sa wala masulat? Siyempre, ang simbahan nga gitukod ni Lord Jesus. Kamu kay mini man ang inyong mundo, wala mo kabalo sa wala masulat. Magkasayon na kayo, no? Pero sorry kayo nga moingon yung kong mini. Kay basta born again Baptist Methodist, Foursquare Mormon sa Badista o guban pa, mini na nga pondok sa reliyon. Wala sila'y katungod nga mo bautismo og tao kay ang dunay gahom nga mo bautismo ang gitukod lang ni Lord Jesus. O usa lang yun ang bautismo. Nabagyo gisugo si Lord Jesus nga mamautismo sa tanang tao bisan asang suok sa kalibutan. Ato basahon ang San Mateo 28:19. Gingon din Busa panlakaw kamo ngadto sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan ug himuha sila nga akong mga tinunan ug bunyagi sila sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Usa lang ang gisugo sa Ginoo nga mamunyag sa tibuok kalibutan ug nagsukad ni sa Jerusalem. Mabasa ba gyud nga nagsukad sa Jerusalem ang gitukod sa Ginoo sa iyang pagwali ug pagpamautismo? Ato basahon ang San Lucas 24:47. Ato basahon ha? Gingon din O nga sa iyang ngalan ang mensahe may tungod sa paghinulsol o sa pagpasaylo sa mga sala, kinahanglan isangyaw ngadto sa tanang mga nasod, sugod sa Jerusalem. So ang pagpamautismo sugod sa Jerusalem. Miabot sa Roma, sa Espanya, sa Pilipinas o sa tibuok kalibutan. Ang uman, sa Badista, asa nagsugod og pagmautismo si Ellen G. White sa Amerika. Peter Suyongsi, founder sa Bunagi, 1967, asa nagsugod pagpamautismo sa China. Baptist, founded by John Smith, asa nagsugod pagpamautismo sa England. Pentecostal, asa nagsugod pagpamautismo, founded by Charles Fox Parham dito sa Amerika. Saksi ni Juba, asa nagsugod pagpamautismo nga tinukod ni Charles C. Russell sa Pennsylvania, USA. Iglesia ni Cristo Felix Manalo, asa nagsugod pagsangyaw Manila, padung Jerusalem. Gisugat, ha? Murag Michelle, gisugat. Yung sao man nato pagtuo nga sila tinon. So muna may ison ko mga dili Katoliko, sorry kayo kung masakitan mo. Pero ang tuyo na mo din nga maluwas pod mo. Kay lisod ang kaluwasan kung dili kasakop sa matuod na simbahan. Kay bigon yun ang Ginoo nga siya mo'y manluluwas sa iglesia nga mao ang iyang lawas. So kung dili ka sakop sa iyang iglesia o simbahan nga mao ang iyang lawas, unsao man nimo pag-ingon nga si Lord Jesus imong manluluwas. Efeso 5:23 gingon din kay ang bana mao ang ulo sa iyang asawa. Ingon nga si Kristo mo'y ulo sa iglesia o si Kristo mismo mao ang manluluwas sa iglesia nga mao ang iyang lawas. So kung dili ka mapil sa lawas ni Lord Jesus nga mao ang iyang simbahan o katawan sa Spanish iglesia, kinsa may imong manluluwas? Mao na mga igsoon. Muna misyon nga samtang buhi pa ka, naa ka sa sulod sa simbahan nga gitukod ni Lord Jesus. Kay kanang
imong pagsinggit-singgit o praise the Lord, hallelujah, wala na naikwenta kung ang nagbautismo nimo usa lang kasikta. Muna mga igsoon ko, pagmata biyain ang mga sikta balik sa tinud nga simbahan nga nailhan sa pagtawag og Iglesia Katolika. Mao nay among awhag niyo mga igsoon, kay buot mi nga maluwas mo, kay mao na ang misyon sa simbahan nga gitukod sa Ginoo nga luwason ang tanang kalag sa tao. That is why ang mutuo sa simbahan o magpabautismo maluwas. San Marcos 16:15-16. Atong basahon mga igsoon, ha? Ang mutuo lang o magpabautismo sa gitukod ni Lord Jesus maluwas. Nara. Marcos 16:15-16. Gingon din eh. Mingon sa kanila, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan o gisangyap kini maayong balita ngadto sa tanang mga tao. Ang mutuo og magpabautismo maluwas, apan ang dili mutuo silutan. Tinaw, lapudro. Klaro. So mga igsoon, aron ta maluwas o makasulod sa kingharian sa Dios, masakop sa gitukod ni Lord Jesus. Dili kay lahi ang pundok ka nagbautismo nimo, unya sangpit-sangpit ka ni Lord Jesus, dili na angayan. Nganuan, si Lord Jesus nagbayag na nga kung dili kasakop sa iyang simbahan, magsangpit kaniya, dili kaniya dunggon. Di gyapon kaniya pasudlon sa gingharian sa langit. Ako balik ko na. Kung ang nagbautismo sa usa ka tawo, dili mao ang gitukod sa Ginoo, bisan pag musangpit ka sa Ginoo, dili na kaniya ilhon. Ato basahon ang San Mateo 7:21-23. Gingon din eh. Dili ang tanan nga magtawag kanako Ginoo, Ginoo makasulod sa gingharian sa langit. Berting klaro ano? Dili ang tanan nga magtawag kanako Ginoo, Ginoo makasulod sa gingharian sa langit. Kun dili kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan ngadto sa langit. Kun moabot ang adlaw sa paghukom dagan unya ang moingon kanako, Ginoo, Ginoo, dili ba sa imong ngalan nagsangyaw man kami sa mensahe sa Dios o pinagi sa imong ngalan gihinginlan namo ang mga yawa o naghimo kami daghang mga milagro. Apan ako moingon unya kanila, wala ako makaila kaninyo. Liman mo, nagsangpit o Ginoo giingnan ni Lord Jesus, wala ko makaila kaninyo. Ang sakit kay giingnan pagid sa Ginoo, pahawa kamong makasasala. Ang question, makasasala ba ang tao nga musangpit sa ngalan sa Ginoo? Ang tubag dili. Makasasala ba ang tao nga magbuhat o milagro sa ngalan sa Ginoo? Ang tubag dili. Makasasala ba ang tao nga magwali sa ebanghelyo sa Ginoo? Ang tubag dili. Pero ngano mingon man ang Ginoo dili makasasala mo, wa ko makaila kaninyo. Ngano? Kay dili sila sakop sa iyang simbahan. Kay ang sakop lang sa simbahan ni Lord Jesus mao iyang giila. Ato basahon mga igsoon ang San Juan 16:16. Gingon din eh. 14:15. Ako ang maayong magbalantay sa mga karnero. Ingon nga ang amahan nakaila kanako ug ako nakaila sa amahan, nakaila usab ako sa akong mga karnero ug sila nakaila kanako ug andam ako sa pagpakamatay alang kanila. Nakaila usab ako sa akong mga karnero. Unsa man ang karnero nga gipasabot diha? Mao nang katawhan. Ato basahon mga igsoon ang Salmo 79:13. Mao na mga igsoon, mo nang biyahe in taon kamo mga protestante, biyahe in taon ninyo ng inyong founder. Biyahe in taon na ninyo. Salmo 79:13. Unya kami nga imong katawhan ang karnero sa imong panon. So pag-ingon sa Ginoo, wala ako makaila kaninyo, mo pasabot dili to iyang katawhan. Kaya ang katawhan iyang giulagway karnero. So saan magpakaluwas ni mga tao nga misupak sa simbang Katoliko nga mao man ang iglesia nga gitukod sa atong Ginoong Hesukristo. So mula mga igsoon, balik yung taon mo. So naipota na. Okay, Brad, buwali ka Brad o mangutana ka? Sige, dali. Ay, okay, Danilo Pilayo. Bro, good PM. Natao sa kalibutan ang tao nga ubo. Pangutana sa final judgment. Paghatag ni Jesus sa glorified body. Ubo ba ang tao gihapon? Very good question, no? Very informative question. So, sa Balaang Kasulatan, ang baptism, nagpayag na nga nagbiste tagputi.
Unya ang mga anghel sa pagpakita din sa kalibutan nagbiste na pong puti. So ang tubag ana bro sa simbahan inay kamatay sa tarang tao nga makasulod sa langit nagbiste na po sila puti. Dili na sila hubo, no? Pero ato sa basahon nga mo na nakalimot ko na nasa kong sa kong libro, no? Isang ang tanan magsulob na puti. Mo ni problema ron, no? O asa ni dapit. So ang tubag bro, dili na hubo, magbiste na puti, tag-as na biste. Sama sa gipadayag sa Ginoo, pinagig anghel nga nagbiste siya og taas og puti. Ato masahon kani, no? Kani ako ni na hinumduman nga sa pag-adto sa lubnganan ang anghel nagbiste og puti. But pasabot ang naa sa langit gabiste sila puti. Pero dili sama sa atong biste karon, no? Kun dili espirituhanon pero biste gyapon. Now atong masahon ang San Mateo 28 size 5 size okay nga nagbiste og puti, no? O mao ba ni pero na ako'y gibuhat nga dictionary type nga matawag na tong libro, no? Unya ang anghel mingon ayo okay nga nagbiste og taas og puti, so dili dire, no? So ako na lang pay taon niya bro, no? Nga ang tanan magbiste na niya puti mo na ang gipadayag, no? Taas nga biste, so dili na hubo, no? Dili na hubo, unlike sa una panahon ni Adan nga hubo sila. So mo na itubag bro, no?